Aksyon Balita! Plano sa administrasyon ni Negros Oriental Provincial Governor Chaco Escarbaria ang pag-istablar og minimum price sa baboy aron mahatagan og patas nga higayon ang mga backyards breeders o mapanalipdan sila batok sa sobrang pag-usap-usap sa presyo sa merkado. Matud pa ni Governor Escarbaria, dakong negosyo o panginabuhian sa kadaghang pamilya ang pagbuhi og mga baboy apan dako usab ang ilahang gasto sa pag-atiman sa pagpadako nini hangtod sa panahon nga ibaligya ang ilang binuhing baboy. Perfectly said. Mauna siya ay rason na kapatawag di Cos meeting karon. This is more on an ASF issue than the RSSI. Because we want to give a fair chance sa ato-atawang backyard breeders. This kanimo nga mo ang sistema more on backyard breeders ni kay I've been halos tanan pagtuyok na ako sa bukid kumusulti ko og insay gabuhi ninyong baboy sa inyong balay isas kamot 90% isas kamot daw ang presyo nila dito baling barato nabot ko sa Bindoy 80 La Libertad 90 to 100 Himalalot 100 110 Mabinay arang-arang 100 to 120 so maba kayo. Although, first time ko kadungog exception, kini mga lagyo yun exception, kanlaon, recently naminaw ko 190, Basay 170. So sila mo arang-arang. But the rest, very, very low. So that is why we have to set off a minimum price para ang mabalansin na to ang presyo. And for sure, ang nahitabo na yun ron, dagko na yun kay ginansya ang litsunan. So, dili na to palabihan. Kay kung nanaw may pag-pressure upon sa ilaha, murag I don't think the government will intervene na mag-pressure baboy, manaog pugta ng mga baligya sa karne, barato pug litsunon, makasulti pud mi, mao man guni ato na lang ibalanse. Matay karon, sakto jud ka. Barato kay baboy, wa man nang usog ning precious lechon o karne ay something is wrong somewhere. That's where the government steps in. So dito namin lihok sa probinsya. Okay, kamusta siguro na ito ang minimum price ade ba implementar gob sa probinsya? Most likely mugawas na ning amo ang desisyon sa CCPP by next week. Next week. So expected na next week mugawas. So we'll just be finalizing katong suggested prices nila ganina, including the market vendors kay wala man sila karong adlaw kay I have to make sure na mabalance out happy all ta kay basig pagsulti na amo na inyong presyo kami mutulbong pud bing presyo. So kita na nun tanan maapektahan. I cannot also afford that to happen sa province. So this has to be a very delicate balancing act of everything para mabuhi gyud tanan sa probinsya. Giklaro usab ni Negros Oriental Governor Escarbaria nga masunod gyud ni ang pariha og presyo sama sa presyo sa baktin, presyo sa karning baboy o presyo sa baboy nga litsunon ang mataga kilo niini kay aduna usay magmonitor nga enforcer o mga mayor nga naghatag usab taripa nga uniform or pariha sa kadaghanan nga nasabutan sa lalawigan sa Negros Oriental uban ang DTI o mga hog raiser o mga backyarders sa lalawigan matud pa ni Governor Escarbaria. Tanggi kay na may DTI, na may mayors, na may enforcers. So it's very easy to enforce sa ato ang merkado kag na mga mayor because I will be giving the mayor our recommended price range. Sila na mo salo sa unsay gusto nila para sila na mo tarifa dito para at least sila man po'y nakabalo na sige kaming dire dapat minimum mo ni. So kami kanipong LGU sige kami po mo ni. So at least we have a consensus of the price range throughout the province and that among iset ng minimum gyud na mabuhi gyud tanan. Now if other LGUs are bigger like as what I said Canlaon and Basay, they can set also their prices a little bit higher on their sides. So puro ra ko itabo sa ila. Sa katumaba jud kayo makatabang tagamay. Dugang pas Gobernador Chaco, konsultahon niya ang mga kaubanan sa lalawigan ug mga advisors aron matino ang angay nga lalakang sa pagpatuman niining executive order o EO sa gobernador. EO purposibly dagway. I will be talking to my provincial legal and administrator on how we're going to do about it. Through our EO ba or enforcing the
power given by the CCPP. Kana na lang. Alang sa Aksyon Balita, kiling yapon si Action Man, Ronly, maayong adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.